back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Magkakita unta sila og paagi sa ingon kasudlan unta ang ilang mga tiyan. Kining tanan among giampo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. In fairness, kamauman sa di mo ampo ang hayhat. Abi ko ganihag mo balipad. Mao pa'y may voluntaryo dayon. Uwaw sad ko adto da. Ako ba, kinig? Barabi ako ganang luoy siya, gipakita niya yung pagpaubos. Diluoy ko ba? Mas pag yun, diyang naghipo sa atong gikanaan. Sabot akong kaluoy. Nakaingon yun ko, dasig lang yun, dasig. Sometimes, lisod magbuhaton. Pero tunlo nato ang atong garbo ko na anay tumong. Diba? Kanang gusto tang magpakaaron ingnon ba? Bitaw, bitaw. Pero, ato na lang sa niyampo nga, dili sugo sa pagpakaroon ingnon ang iyang gibuhat. Abi ni mo, sa in English pa, ingon ini, it's never too late. Di ba? Para sa katao nga, gituan na itong badlungon, kung gusto siyang mag-usab. Kinanglan nga dasig yan, dasig sa kanunay. So why not give her a chance? Unsa no? Well, no comments ako diha. Kay wa pa gyud ko ma-impress sa iyang kibuhat. Wa pa kayo ko ma-sold out. Ana yun ang dating, basta atong tugutan nga may muhari sa itong huna-huna ang pagduda. Lisod ang aman ang atong gagalingon. Basta magpadata sa atong garbo, di ba? Ay, hindi na ako malalis. Kay basig, ako sad ang sayop. Pero ambot, nganong bugat yun ang akong buot ni Pauline. Hay ba si Pauline? Ha? Uy! Ano sir? Gali ako itong nakita nga dito padung sa tubod, dool sa sapa. Unsa? Uy, tingalig. Si tingali. Oh, uy. May I have your attention, please? Oh, Ay, salamat. Mura man sa flight stewardess. kuyawan ba lang tani mo eh? Kung naunsa na ka? Kalit ka malagog kawa? Nga magakoy na lantawan nga payag sa ibabaw nga gamay. Akong giadto og kinahanglan sila og tabang. Unsa? Mga lumad. Na sila anak nga gamay nga may hilanat. Ha? Glenn, Shin, naibaw na mo unsay angay buhaton? Unsay angay andamon? Sunoblo na mo ni Pauline. Kay ato sila atuon. Salamat. Nahilom na gyud ang bata nga nagpunay kilak ganiha. Og naglimbag-limbag sa kasakit tingali sa lawas. Og ingon man kalabat siyang o. Karon na nahinanok na ing taon. Nagkakaon na mo? Wala pa. Dami daang pagkaon. Sawin ninyo. Thank you, Lord, sa laing lampuson nga adlaw sa among misyon. Pagkanindot pation, nga laing hutong sa mga tao nga tinuod gud nga nang ginahanglan og panabang. Amo na sa natunulan og grasya. Dahil salamat kaayo, Lord, sa imong pagpanalipod namong gikan sa mga katalagman nga among nasugatan. Amen. Angay? Kita gina ko ba? Dasig na kayo. Diniyos niya tingali ang tumong ni Pauline nga makatabang. Wa ba higit ko magdahom nga moabot siya ditong dapita, dito si babaw? O mainiton ba kayo nga miharong sa mga tagalumad nga tabangonon? Nga unta sa sinugdanan, iya man to nga giyam-iran. Mao ni pag-iingnon kyaw. Nga moabot ra gyud ang panahon
Kaya bang ang tao makamatngo na sa iyang sayop? O ganang iyang pag-apas din Ingon man ang iyang pagpakita o pagpaubos ba? Usa na sa tibailan nga gusto niyang bawion ang mga hiwi niyang binuhatan. Mao na, ako, luoy ba ako? Luoy ko. Hay naman to. Ha? Murag nasigpatan to nako nga misod sa kwarto. Aw basig mo pahuway. Atong tanahon kung may gana pa ba ningam uban sa lain natong mga lakaugma. Hello? Ma'am Shi, kumusta? Oh my God, Pauline. Thank you. Thank you, good kayo nga nadawag ka. Ay, pastilan, adlang tanan, dili na kumaymutang tungod kay maghinam-hinam nga mo kontak ka. Nga no bang... Hey, Oh. relax. Relax, okay? Ah, Ayaw na lang ka ng mga reklamo. Ang importante nga, gikasulti ka na ko ron. namista naman ko ka, anak. Same here, Ma'am Shi. Kung nagtuo ka nga ikaw rin nag-anto sa kamingaw, nasayop ka. Pero giagwanta na ko na ang wa paghatag og higayon nga makasud ka sa uninya. Tungod kay dili ko gusto nga ma-distract sa gibuhat na kong penitensya. Ha? Kabahin na sa kong pagdisiplina sa kong kaugalingon, Ma'am Shi. Para mo daw ko sa pagbawi sa pagtagad ni Del. Nga gisugda na din niya sa pagpapas. Oh my God, it's embarrassing. May nang mahipaw ka, Ma'am Shi. Na-embarrass kay ko sa akong pag-atubang ni Del. Sa akong pag-abot diri siyang himutangan. Puno ko sa kainit nga migakos niya. Sa pagsudyod na ako sa iyang kwarto, kay gimingaw lagi kong maayon iya. Gimingaw ko sa iyang mga kakusog hawk. Pero ang imong anak, bugnaw pa sa ice. Murag wa mahimuot, ka akong nahukaw ang iyang pagkatog. Pero, okay lang. Antuso na ko ang tanan, ma'am. Dili na ko kalimtan ang panultihon na pag may tiyaga, may nilaga. Pauline, imo kong gipakonsensya. How I hate to see you suffer. Pero kinalan nga, kontrol na ako ang akong gipati. Tungod kay, dili siya na ako gusto. Nga imo lang dua-duaan ang gugmang akong gipahinungod nimo. Matinud-anon ko sa diyang miangkon ko nga mahal ta ka. O kay mahal gig tinud-anay. Maong giisip na ko nga sagrado. Tungod kay ako maginatugad nga diktar na sa kong kasing-kasing. O dili kay infatuation lang. I love you so much. I love you so much. It really hurts me seeing you suffering the pain. Yakun mo tulaw naon, ikaw rasad ang nakamukla. Pero sakit man nga makita ka nga nagsakripisyo para lang pagwin og balik sa maayok na akong pagtagad. Kinahanglan nga ako lang i-ignore para sa akong kaayuhan. Dili ko gusto nga maguba ang ako na nasugdan. Kinsa na? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!